Mayas yung 3S, oy. Ano na 3S niyo? Ano ram naman guys yo? Chris. Mayas yung kansi mo eh. Piha. Uy, nagkulay. Wala. Ayo. Tuh, tiyan dia dong. Siapa ko sa gatos mo. Balinya ko ayos to, basta dagkulang, baliton mo. Klaro. Kaya Na. ako ya. Ay, basta dagko, basta siapa lagi sa gatos, basta dagkulang, baliton ko. Tumay ko na eh. Kanik yo. Uy. Ay, sino? Ayos ni. Ayaw dako kini dong eh. So, namagit mo ka. Dako kayo mo ganun. Pati sa dako ano, uy, sulit lang ko. Ayaw. Di lang ko dong eh. Dako.